Ang atong gibalik-balik rog basa nining sod sa Semana Santa mao ang okasyon diin si Hesus gitugyan aron patyon. Ang kabuutan ni Hesus gisuklian og pagbudhi sa iyang giila nga iyang usa sa mga 12 ka apostoles nga mao si Judas. Ug tungod nining maong pagbudhi si Hesus namatay. Sa inyong tan-aw, makatarungano ni o dili? Way tingog. Usa kini ka makatarunganon atubangan sa Ginoo. Ngano man kay ang tinuod nga kaluwasan mahitabo kung mubuntog na ang Ginoo sa sala. Nya kining sala mao gid ni usa na sa sala kanang pagbudhi, traidor. Muna ang yawa gitawag na siya og Prince of Lies. Prinsipe sa bakak, traidor, bakakon. Niya gitawag sa na siya og Prince of Deception, ilad-ilad. Pero si Jesus dili mailad, kay nahibaw man siya sa hunahuna og sa kasing-kasing sa tao. Muna nga niingon siya dire sa iyang gisulti pagkatapusan panihapon, usa ka ninyo magbudhi kanako. Pero kahibaw na sad siya nga kung budhian siya, di ra gyud siya mosukol. Iya ra yung paundayunan ang maong buhat hangtod siya mamatay. Munang niingon siya, mamatay man gyud ang anak sa tao, pero alaot ang magbudhi, may pagwa na lang siya matao. Unsa may meaning ani? Kibaw mo? Wa mo kibaw. Ako wa sa ko kibaw. Kisa may gahimo sa tao, di ba? Ang Ginoo, may palang sagwa siya matao. No, kisa may gahimo sa niya. Ang Ginoo, nya nganong gihimo masta sa Ginoo nga siya mabudhion. Mao man ay atong mga rason. Pero sa tinud-anay di ay ang Ginoo naghatag nato kinabuhi nga Dios nun. Paghimo niya nato Dios nun gyud nga kinabuhi. Nya nganong niingon man siya, may pagwa na lang siya matao. Ngano man kay kining kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nato mga igsoon isip gasa atong responsibilidad kung maluwas ba ni o dili. Matod pa ni San Agustin man tingali to, ang Ginoo nga mihimo kanato sa way pagpananghid nato dili muluwas nato sa way pag-uyon nato. In English, saan na pag in English, the God who created us without us will not save us without us. Samot na yung wala natakamot. Mao na, pasabot, gitagaan ka og nindot nga kinabuhi. Imo mang giusik-usikan, may palang untagwa na lang katagai. Pareha na bang usa ka estudyante magsigig ampos Ginoo in taon makapasar unta ko sa board exam aron mamaestra na gyud ko. Mamaestra na gyud ko Lord. Na umandayon, nahimo dayon siyang maestra, pasar, tapnat sir pa. Sus, pag-abot ros classroom galuos na malagpangasaba sa mga estudyante. Dali makaing masuko. Nya sa toy mahitabo kon masuko, mapapas o masuwat sa libro. Papas, sus, may pagwa mamaestra. Kaya karon hinong na maestra, na, maimpirno na noon. Nasa uban Ginoo taon, hapit, nagyukumula pa sa kalendaryo. Makakita, naunta kog bana, Lord, maminyo, naunta ko, pagka 33 edad, minyo yun. Pagka minyo na, galuos na lagpangaway sa bana, kaya ang bana sa 40 mansang bisyusuha. Magsige na yung Ginoo, may pagmamatay na lang ko, ana. Yung Ginoo, may pagwa na lang sa taka maminyo. Pagkadakong gasa nga na kay asawa, na kay bana,
na magidaghang mga madre diha ug ang pari wa gid taon nakatilaw nya ikaw perti nimong tilaw nya karon magmahay-mahay ka imo na nung gihimong makasasala ang imong kaugalingon may pagwa na lang unta ka maminyo nga naman di man day ka kamong muhandol sa maong gasa pareha sa gunang uban manghangi os Ginoo kita din tanan bisan ako samutan ni dinhi nga sakristan gusto kita nga dili ta batignaw di ba ganahan tayo kanang dili ta batignaw guwapo guwapa ana wagi di na to malipay magwapo tag magwapa pero magwapo ka unya makulboy lang sad ka kay purti nang daghana sa imong ipangtukhang gigamit na nimo ang imong lawas aron pag pangwarta nya gwapa kay ka mahimo na lang sa kang prostitute or puli-pulihan na lang sa kagkabit anang naang mga dato nga mga ganing katawhan nato dinis nasod kay pilion man ang gwapa kayo himuon man ang kabit nabit ako'y gibunyagan nga bata sus pagsud gyud sa kanini ang inahan ug sa bata portig yung gwapaha batanon mga 19 ang edad kaana ko hala kagwapa ni ganahan ko kay kumubunyag kay gwapa man o panagsar ko close contact yan na dool kistan na no tagbo ingon din ko asa imong bana ano siya nako asa man imong bana inday totoo ra na ni sod pagsod kaila ko ba ning ngari man ning duol ba ning duol nako unsa may imong role mangugos kasi siya ako'y amahan ani nako mao ni ang papa dahil ingon din babay anak ko snaong ba arang-arang pa man kog jutay atong naong nako ngano man pero kahibaw ko nga atong tawhan na porting datoa usa sa atong mga nailhan na kaayo yan ingon dahil ko kinasal mo lingo ang babae nako kinasal mo ingon dahil itong laki kay medyo astig man kay kuanggod anang VIP ba and cannot be father nako maimperno mo o inyo ning padayonon maimperno mo sige na lang siya duko nako kaniwa na dyan ko stipend ani ron pero ako yung gipadayon, yung bunyag, permigo na yung isalikway ba ninyo ang sala, isalikway ba ninyo si Satanas, ako yung sige hagbira. Na paghuman ato, na dyan ko maimbitar eh. Ngamot, nanganak pa ba kato sila utro? The point is, mag-unsa man og nindot kay kagasa porti nimong gwapaha, niya imong gamiton, aron mahimo kang kabit, niya ining mga dato, ng mga katawhan, nga gustong mo pahimos. Ana mo na ingos Kristo may pagwa na lang sa kamatao kay kanimang kong pagpakasala nga igsoon mo ni ang atong pagtraidor sa Ginoo murabag ang hinatag sa Ginoo nga grasya gigamit nato sa yawanon nga mga buhat kontra nas Ginoo mo na si Judas pinangga sa Ginoo gihigugmas Ginoo mo na ang katapusan nga hugot ni Kristo nga para unta si Judas dili mudayon sa pagbudhi giingnan Dios Ginoo ang alaot ang magbudhi nako may pagwa na lang siya matao haron lang gyud ba si Judas ba mura bitag unsa na sa Tagalog mahimasmasan makamataw hala tinuod no ana gilahos gyung Judas gilahos gyud kamo naba mo sa budhi mo sa Ginoo nya mulahos mo dili ako di sa kumulahos ning kamot mo na nga hinaut pa unta unsa may unang buhaton pamalit lang mog slot mo ginay first dinhi sa atong parokya kay kada nato palit og slot gigamit nato ang gasas Ginoo a portion a little portion gigamit nato para sa kaayuhan sa simbahan kana first na siya nga act of goodness tungod sa gasas Ginoo mupakpak ang Ginoo na mo nang doon na natay halin sa atong is BF Dag as of yesterday
niabot nag 12,937 slots ang atong halin. Oh, pakpak. Ang sa ato sang GPHJ para ni sa atong fiesta o karon nining atong Holy Week celebrations, ang atong halin as of yesterday niabot na og 10,758 ka slots. So, pakpak. Siya di ni mahurot pizza 29 pa man ni nato kutob ibaligya. Kining maong pagpaambit sa atong mga kaigsuonan o kita dinhi mga online o mga territorial parishioners mao ni ang mga buhat nga maayo. Dili nato gamiton ang mga gasas Ginoo sa ato lang kaugalingon kay mabiktima ta sa yawa. Busa iampo nato padayon ug ato sang buhaton ang pagkamanggihatagon, ang pagkamatinud-anon sa atong pagsunod sa Ginoo. Manindog ta.